Iningin nga itong daraan no, para ini di kanda April ano. Mapay nga agay yung ayo ano, inin may dahayo nakagkita nga nagpaambitan ira Gracia. Nagpadarain 17 ang ngaran ni Fairy Godmother. At iya tugon hakon palit ko nun duha nga solar. Di na ka magsisisirom ay pa sobra nga 300 igin kadita na laytonan mga grocery ano. Tapos adi na mulayan nim Mulayan ikaw. May pusilan. Igkon na rin niya kan kuan kan Ruela ini inti kang hinusa nga ilin raghubog nga ilin ni parjusing anay nga dihakon nga kwarta is 1,566 suklihinin 550. Dako ka salamat sa iyo. Pan-sponsor mga nagataginin po nga bulig. 1 April baga naghikatuok ka man. Salamat ka Lord kay yung papamatyan sa akong prayer. Kung kaloy aadi nahin ay. Good morning today is ano yun ang adlaw March 8. March 8 yan na. May the new car. Today is March 8 2025. Time check. Alas 9. Alas 9:47. Alas 9:47 po doon. Domingo nga adlaw. Pagkakagawas pa lang nga di simbahan. Uy, may doon natin yun na maupay nga sumat ha. Kabahin anong kanda April, kanda Pukoy. Oy, ansang kay na itong bahip. Isang kay Pukoy. Oy, Raruela, ni Frankie ba ito? Kanda tatay April nga ni Nanay Rosa ano. Palagad budoy kay hadin nga si Mana may da palahad to ginhugdunan nga UFO dili halapay kanda tatay April nga kanta kay tatay April kanta abado kan tatay Torik wala ni Dayday ano ada di lumatos manitahan niya to Milky Way taga Milky Way intergalactic na liwat nakabati nakagkita sakto lang naagi ha. Uy pamati ko uy ala ka budoy naman magbabaktas kita kasi ito babaktas kita baka daw ani oy mau papaya mau bado mau pay na lang nga dinhi pala kita naubsan mo kitang gasolina budoy ayate naubsan gasolina nag-ugak babaktas na lagit ang ato merkado kay makuraman nga nilagit niya nalagit ang mapala na. Okay good baday budoy naubsan kitang gasolina ano ba ito yung trabaho kami formal. Hi sir. Good morning Sir Wen. Sir Wen. So masamo pa yung gihapon baga naliliaw gihapon nira isuga din niya kalakat ba kay labi na yan ang matabo makita na luwat hera itong kuan
Hoy, mapinga ka. Oo, waray taman ini kuan. Oo. Baktas lagi tanay. Traffic. Kaya pagtiyagwad. Mapinga agaman na. Ito yung pala simbahan. Good man ano. Damo na sarap yun. Oo, sana progress to nito. Magbubugiyot nga ni entonces damo na triko. Ano? Magdamo na nga ni triko. Kaya nalag po, bro. Usa na laki ton. Ako na lat. Di ka upod, Ako na lat pagtitinagan. Di kay Mauricio. Sana all reko nga tanan. Man? Mauricio. Mauricio. Oy. Parunganin kita. So adilot kita didi mabutong may didi baga upasya daon tanga koan nga groceryan. Hello vlog. Umilo ada gawan. Tagya. Halo. Sang kay Tonyo. Oy, alaga na. Okay ka na. Elio. Halo, mapengaga. Hilio. Nanin kita mga grocery. Oops. Hay, kita pwede makabili nini. Dito na lang sir. Pakilain na lang. Ako na lang sir. Thank you ha. Yeah. Okay. Anong ngaran yun din eh? Rico Mart. So ano gito yan na din eh? Rico Mart. Mga groceryhan din eh. So papalagi doon may music pa good. Ay, baliw pera nga tanan na to. Bago na natin 1,005. 578. Adi Konsyala Diabila. Konsyala Diabila. Oo. Speaking of kadamo, ini ngayon nga ito na pinamaliit. Kung makikita niyo may da solar light, may daw sa kasako nga bugas, may da grocery items, may da natin di baga natin ginsiring nga mulayan han kabataan, pinalikitahin baga kanang 200 nga lumuhon ngan tulo ka butok tulo ka butok ka pitsay. Tapos mga siguro tungan ay mana mga 5 ka pitsil nga tubig. Okay, di nga itong lumalutang na sa balita pero natin yung palit yan mga adin mulayan palitan natin yung mga mulayan. Tapos may truck dida para kang ruwela, di rin talon baga nakita dinaragya kami din yung piano pinalit na kita din baga panakot. Tapos kuan pa yun karo-karnehal kanan 200. Yan makita ka mo ito na din solar light balor tag 720 sa bali duha ang gimpapalit kaya nagpadarayahin 17. Tapos
Ang sobra ito na aton lot igin tampo nala kay ano. Ito niya nga nagpadarin 17 ang ngaran hiton kay Pirigad Mother na dirila pagpangaran. So ngaran ang tanalan Pirigad Mother. Tapos ang usaliwat ang taga Milky Way ini, ha? Nagpadarin hin 5,000 na pesos. So pinalit kita kay pinapalit kita yan usa ka sako kuno nga bugas. Amo niya ko dito kuno kuan palit ko ng bugas dito may didanala may tulay kay ipag gawas kuno dito hasulod kay may daw paralitan dito kay pasulod ano ukurian o daw tong gitabo gudman. Subali ini tag 2,150. Tapos ang aton grocery items inabutin 1,578. Although adi mataton din may dataman itong baga sharing pa tinatamdaan nga ginlilista naton ito nitaton mga napapalit para baga pag suma total diri kita maurok. Saliti ako nakaputlangan niya may dangani korta nga diri akon ak itong ginkikinumuan bahala na lang itong baga gagalat ako. Kakaptang ko ani din ni kay ano dirak pwede magsuludhin kwarta di takbulsa kung diri akon makaptang ko layton nga dahat katapos oy mapenga kuan udto nga dahat katapos iton paraliton katapos iton paraliton sugad yan ore pag iton makag-ihap kung pera nalat sukli tatima punigsuk-suk ko yung takbulsa tapos may dadid ang mga umurukoy di kay asasangkayan tati mabay maintunsis labi na nga takbulsa yan na oray sulod. Salit ani kita din yung maibang iparesahi baga papalipayan ta nalalagay bata. Anong ngaran niya mo tay? Jesus. Ha? Malaki. Jesus. Jesus malati. Amin din itira baliti kadto didto kanda akuan kanda April. Ini ngayon nga aton niya ng mga dara in oy mapenga odto. Ini ngayon nga aton dara ano para in nga di kanda April ano. Tapos niyan ngayon mga alas 2 ba alauna. May danaton kakadtuan liwat ang bahay kubo. So amin yan at aton mahurulabang ako antad to kay pagkuan man ladto baga pag diskarga. Ma di kita di mano masugad ha. Man dinhi. Mano, nabati ka? Oo. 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 Oo, mano dito nagsinisiring. Mano? Ha? Bugas. Oo. May da ka mga sangkay di nga pwede magalsa. Agi daw. Mo na nga ng mga tunay. Oo, oo. Bayanihan nga ho ini. Oo, di nila. Oo. Oo. Nga din kanda kuan. Kanda April. Dito, salamat. Oy, sa tayo mo. Logod. Ari pa. Narigo pa na di. Oo. So, ano ha? Man. Inin tatagan to na laymanin baga kuan. Ha, anong garon? Jesus malaki. Jesus, malati man Jesus. Magsangkay na kita ha. Naka 150 kaya na. Thank you. Oo. Pipinanatag ako kay dirton akon. Sige, thank you. Mo pala pag pinanatag diri ato no. Oo. Mano thank you ha. Lagi. Oo. Sige tunyo galanti bagat iga kwarta. Ay latong kay diri ba. Dirt aton. Inano sharing pan aton sangkay nga taga intergalactic. Andorong kama inumin tuba nga nahubasin 1/4 dama takunot kari ko din niya kalibutan dito man kunot madadara
Basta promise la ko no. Ayo gad ani luwat baga pagsiring ito. Ay la ko no pagpa ko ay good ko no baga pagkuan ha. Adi dili. Ay good ko no baga pag ay nagtuad dili. Ay good ko no baga pag sumat. Bisan kang kanay ko ninuhiya. Ngangaraton. Ngangaraton ako no. Maupay. Pagi daw sangkay. Damo salamat sa iyo. Shout out sa iyo. Oh, thank you. Salamat sa iyo. Oy, mano tay friend. Oo. Ade ko. Oo. Oo mo. Hay nay kuan. Sada. Ani mo nay Rosana. Ade. Sira kanina. Awasan kay. Hikon April. Kau ho bag ko pala buta. Hain. Ata Pwede ni matawag ah. katulog. Aw hain niya. Oo, patawag na gud. Awal. Oo, anay ha, di lang mayaw gidaw. Awal na sa kay tako ah. Oo, anay speaking of suoy. May dagato niya na suoy. Oh, do. Kay ano sa hininhi ko anhi. Sa Tagalog. O sa kagalon, wari kayo dito baga bisla baga ano pa ton, pandiyugit irok. Wala ko ba silog? O wari, pandakdak. Kaya mo dito ba silog na ka pagdak-dak. O ngayon, sige, ano yung naman yan. Ano sa kay? Ruela! Kay. Hello! Kay. Ruela! Woo! Wala di ko di magulong gasolina. Hindi na nabati. Wala Ano yun? ko di magulong gasolina. Mauring kanto. Ha? Mauring kanto. O ayula na ito, makanina laki yung madara na laking surlan. Wala lalaki pagpaaslog. Oo. Kay daw, uy. Napukot dapat ang ginagamit at pagkot. Ruela! Pero man yung bata. Ruela! Ate Ruela. Di. Ano ito yung ngaran? Puto, ano? Pukoy. Frederick ni Yagnay. Yang nga ito pukoy. Pukoy, nakilala ka kang sangkay pa, di ba magsangkay kita ito kakulop pa, ano? Niyan, tatagan tikon, may dahay maging papahatag. Ha, niyan, dilamay ha? Dilamay ha. Ikaw, gihap, labi na ikaw, may da. Ano ha? Awa ito nga itong ninini mo. Sumopay nga agay yung, ano, gido, wari ka pagudara nga battery nga iba. Bahin kitang maglubat. Oo, ay ano ha, dilamay ha. Ano ha? Inin, may dahay iyo nakagkita nga nagpaambitan ira Gracia. Ano sa nagpadarain 17 ang ngaran ni Fairy Godmother. At iya tugon ha akon palit ko nun duha nga solar light. So binutong kita adin na di na ka magsisisirom. Oh, giduruila. Man. Sana tayo dito ba? Oh. Thank you. Amin ni. Salamat. Oh. Duha ini duha. Salamat. Oh. Duha ito. So yan na maram ka mo ito magtaod. Ha? Igudyan ko yan. Oh, igkukwanta ton ig. Pakulig na lang kami. Oh, ano pa ton igkukonek. So may dayton 17 and sub. May dayton may da hay pa sobra. Nga 300. Igin kadita na lang ito mga grocery ano. Oh. So inin nga grocery aminin sulod ha. So nagihinulat na ta adi. Man may da naton dinhi safeguard no? Safeguard may da naton didi powder, may da naton tay bar panlaba kay amon tugon ha aton. Ngan adin suoy, adin tuyo. May din niyo kuan, ano pa ito, inin magic sarap. May din niyo mga dilata ha. Imo di bugto. Bugto nim.
Oo. Oh, kung di ka man magsusumat nga may ka pa ngayon bugto nga iba. Ayun nga rin ini. Graciela. Tumboy to. Oo, tumboy so. May daniyo didiman. Mga Milo. Milo ha, maading mga Milo ito. Ngan, may da mga gatas, ano? Mga gatas ito ha. Oh, tapos ading kape. Oh, tapos panagi na gud na ladiran ko an mana. Ading mga burbi, mga biskwit ini. Ba kadamay nin nga kuan no. Oo. Oh, panagi hira para di rin na para. Oh. Talon. Anyaran hading na sa. Kadi babae. Oo. Oo. So aminin niya ano. Now, aadihin koan kanang 200 ini nga lumuhon. Oo. Adin lumuhon. Pinalit na gihapon kita. Himbaga panakot may dadi pitsay. Ini nga pitsay tulo ka butok para damo. Tapos may dinagap din mga panakot. Pinalit kita hingkuanin ay lason nanganhin sibuyas. Ano nga rin yan ang malagi itong magsasangkay. Gasi, ngaran Graciela. Ha? Graciela. Duduha ngayon ka mo nga okay, baga normal o sige ka normal ano ikuan. Oo. Bada na tumboy, bada na bayo. Oo, gidaw. Ato na. Oo. Tapos adi na mulayan nim. Man. Mulayan. May da ka mulayan. Mulayan. May puko ina panyaran ini. May pukoy. Tapos adi gyap ikaw may dagyap ikaw. Mulayan May pusin man mulayan. Oh. Tapos adi may dani adin truck gihapon. May da truck. Pwede dumping. Tapos adi ighatag na lang. Wala man nagsabot nga adra ka. Malaman na tayo na din. Oh, igkuan na lang niya kan kuan. Kan Ruela. O sige ighatag na lang kan Ruela. Ha? Oo. Ngan. O anay akon ngayon adi cellphone. O amo ito niya ha. Ini inti kang hinusa nga alien from Milky Way. Usa ito niya nga kuan manginginom tuba. Para hubog nga alien ni para jusing. Dito na inumin tiyagin hubas 1/4 dito na 1/4 tiyagin hubas 1/4 hidama nga dating paglanay. Oh, Katima Ruela April. Oh, mapait ada ka na batig hap. So iton hiya nga tanan iton nga dihakon nga kwarta is 6,700. So may daman bawas ang pagkuha. So 6,566. So ito nga 6,566. An ihet anaton tun baga na palit ano. Aniha kaya di may daton kukuang ko iton gin ako niton gin ano pa iton gin paparayo kay may tungod good man nga ano pa inin para makasabot iton tagdumara. So an solar light is 1,440. Oo. Solar. Solar ito niya. Tapos naghatag kitahan parag pedicab talong kay lagas baga na di rin nagtuha akon di kang nagtuha iyo kay iyo na yung kwarta. So kumbaga nag-share ka mo ha iya. O okay nagpapakaiig igit papakauutot kanina yung talonhan pagkarga.
Oo. Pedicab. Now, ini nga tanan, amin anmulayan 270 plus 70 ang piano, tapos ang panakot 148, ang grocery is 1,578, Opo. ang solar is 1,440, ang pedicab is 150, ang bugas 2,150. Oo. Ano ha? Oo, so diri kit ano ha. Now, itsuklihin amo ta adi. Oo. So may dapat didit 1 2 kaya ko basta nga ni may da sugho akon lalamot ak aking kakaptan la direct pwede ton magsulot niya ditakbol sa kabayan mag-aragway. Apo magsurunto kay Hera di na kita masabog at kaaway. Kuput-kuput. Ay imbis na imbis Gusti bulsa. imbis ta di ang 50 bay may mo 500 tatima. So amoy lang na gingkaptan ko lang tikang kanina kung may daman na dagdag. Tira na la. Oo. So 200 300 450 450 may dapasin sila kabaraka ang tutunog pa 450 60 70 80 90 tirainin 90 100 so may 100 din nga sinsilyo so 550 so ini nga 550 amin yan salin so kang tanik ko intrigo hinot na ko na iyot kwarta ikaw na la sige so kuan na la iyat baga ko ng kuan ha ano pa ito no? Oo. So amay ito niya na Hera, inin pagpasalamat kita. Dako ka salamat sa iyo. Oo. Katanar. Pasalamat dia pa kan sponsor and mga nagataghinin po nga bulig. Damo nga salamat. God bless na la po. Tapos sa imo po sangkay Tony, thank you gihapon. Dito nga din dire ko naging tulay dire kami ni makakarating ng blessing. So salamat ang sponsors. Nang pati ko imo. Pati siguro ang teacher siguro ini na masiguro. Opo. Imo nga manika amon. So damo nga salamat po. Ano ikaw kuan April baga naghikatuo ka man. Ha? Naghikatuo ka man April. Kay kasi po, si Trinat kakato, kay nakakalipay nga baga. April, ay lakabaraka ha. Ito po kasi ito niya sir, kay diba, syempre naka-publish po inin. Ito na po kasi inin. Kay may da kasi iba mga halimbawa tinamon na kilala mga judgmental po. Nakupan ito niya nga bangin kun mga marong kamit mga ibang nga tawo ba. Once nga nakaka-receiving bulig, hindi ko na mga ginyayakan ng pakarawon. So amot nakukuha na niya nga syempre publish ini na ginatag. Baga nakakalawahiya ka ba? Marang ka mo, usalatak masisering hiton. Discourage ba't iba? Ito yung mga tao nga baga may da mga nayayakan nga kumbaga sigun to na naawa no. Direk maarang. It masisering teton tala ka mo pagbalyo ka mo sitwasyon. Maroyag iton hirat so gadin nga sitwasyon. So salit dapat kita magpasalamat kung ano't aton nakikita haig kasi dili kita sadang umawa. Kay kung ikaw tatagan pero imo sitwasyon kumparat imya naging tutok dawan ginuok yan dili kita sadang maawa magpasalamat lugod kita. Dako ka salamat. Salit ano tawag ito April kung taloy ano may damag ko na yun ay glass ano pwede gap ano pwede gap kung taloy la waray pa ha
Alright, pakuntali pala. Pasalamat ka Lord kay yung papamatayin ka akong prayer. Kuan la siring paton nga alien nga para hubog nga taga Milky Way. Pasalamat lang kita kunit Ginoo permi. Kaya nintikan ko nin iya. Anong ta kuno tong karikuan din nga katunaan. Kung kita ay magtupad na ton atong tiil, ditat madadara. Kaya ko baga paralitan. Tawagod na kita Ginoo. Wala tayo kaya kung ako, susubot pa ka. Pag usag mo na katuig habanin, kung pag alaki na lalaw mo lang Ginoo, tawago ka, bahala yan. Kaya nag-ihatod, di ba? Kaya tanulubang. Kung gano'n yung tagal ako, kinabuhi. Sige la ha. Kung napadoktor ako, bakit siniri, kapag upirahan, yung mga hubang, baldahay at tililiwat. Inintalon nga ero baga masaring kita yan na ano nga damo. Pero hatinood ano. Itong hirama edad la ito nin pipira ka adlaw. Maano pa man kung ano ta ada magpasalamat lagi kita. Salamat ko ay nabulig niya. Makontinto la kita aton. Charot bagat tultol nga nagyayakan iton niya karasanin pagpitlok ko na. Paog. So inin agidaw malulubot na 7%. So in behalf inin hair ano kan April kan Gabriel. Ay na to na sa. Graciela Pukoy. Pranrick. Nadia Pukoy. Ano sa? Pranjay. Pranrick ani Pranjay. Nga ni Ruela tatay Efren na ni Rosana hayo ni magkarita gihapon ang mga nag-share anaton video damo nga salamat. Makori pagluluwas it pangarong bulig pero kuntaloy lain ng aton an kuntaloy aadi nahinabo dire gyapon kita baga maturaw malay naton malay naton ano malay naton sa tinuturuan ng talon tira ko pangaturog ba. Kuan lahat ng aton ha. Kita man kamutira sitwasyon liwat. Ini namula nito mangrawon niya na. Again, this has been your friend from Another Stars. Ako yung magpapabilin lagyap ngayon. Ubus nga sangkay. Ako isang kitunyo. Oy. Good night, sweet dreams. Mama, chup chup. Di April liwat napatapon. Abo-abo gabitak luha ito. Sige. Pukoy, tago adin mga hapon. May dana mga hapon, adin na. Kapa. Adin mga hapon. Nang sulong. Birahi. Pukoy. Sila iton. Sila. Sige pa. Ba. Tugad. Tuto. May usa nga hapon na katukan ng sirong na mimili para tong alagro. Pukoy. Birahi. Di gabi ba ito so. Okay, tala makadi ako ha. Salamat. Thank you. Bye. Okay. Ha? Sticker. Di may dako sticker. Sticker. Amo iton ka man pag-vlog ano. Nagawas iton. Ano ito? Sticker. Panang clean wow. Kakadugay pa ng sticker. Thank you. Sticker. Hindi mo ito, igalan niya portahan para mga panulay di rin magkasulod. Alien di ba ini? Pukoy, tago adin mga hapon. May dala mga hapon, adin na.